Guys, naamis sa tricycle. Kaya pa daw amis sa Carmen. Mga to, mabalik na si Carmen kaya may picture. Balik, nalagay ko Ruel sa Carmen. Pero, ang huwa na. Laos dapat may bisaguan. Marag ning honong agawan guys. Lagi, paniuwan. So man jud ani kay na tricycle kay di ko moangay og kutse kay kuan magsuka ko. Kay dagaton mo ko kadyo. Nay, gawa na pud guys. Wow, nalaman na inig ato na mo kuan. Diba sin lagi nagabot mo adto nag-uwan ka to or sa niba. Ay. Kawarari guys, murag wagi-agian uwan. Ug na magkasata. Antos ang gikan ang uwan na. So, abot na guys. Sama talaga. Nah, berbahan taligsik. Ini payas bata. Ay, sa untag iwan kay ako mong buhok mo. Baawa mo. Taligsik. Mamota silang baligja unsa man eh. Fishball mamota eh. Wag naman sana ganun. Tiga na si Dor. Nagkita ning padong baso dag sila uli na. Kamu medyo halag Paris din. Wow, Eiffel Tower. Oh, picture and bake. Wow. Picture ka? Yes. No. Enggak na. So karon guys, mapasok ko no agbata ni Arot. Oh, sige na, pasok na. Sige na, 1, 2, 3, go. Magpuo pa di ay. Sige na. Nga na, di mabaso nga magpauban pa di ay.
Sige, balik-balik. Masoroy na ko. Wow, kung ano man ganun sa Jao, brush. Paper may sarjera. Giporma ra jud nila. Sakit ko ano kadi ay kanang bakal. Mama. Atoy mo kay kamay ka. Kanira mo kay gamatoy. Ari ay gamatoy ra ka. Ari na. Samto. Mama. Picture din. Awal na te. Hoy. Ana. Kuya trip ba ka? Alin mi guys. Kaya iwan na. Kumanto mi sa kando guys. Sa kami nga to. Ato ta sa kuanta. Sa pasanganan. Pero na pa na picture. Uy, di man. Ato ta sa pasanganan. Ay, di pwede mo saka. Pwede mo sa kanay taro. Kaya na ay koan plants siya. Nay, uwa na pod Chloe. Ari kabi kain dot. Ah. Nana boy. Kani gandeng render di ay. So manood mi nga to guys. Oda ka diri ni. So masod ang toast koan. Nagbara. So karon guys, humana may nang mga dilami. Aw, mga to pa dai mig tibit ni libin. Okay, mag-ice cream ko na may. Napay ko dito. Murag unsa ka na diha night market. Ano
Wallet. So, mag-ice cream guys. Katong rice cake. Katong hinatag? Mane. So, marag mas dako ag 7-Eleven ari kaysa so good. Ha? Ulit may siya So, nagsuka na lang ni guys kay gutom pauban. Asa? Naglisod na. Nagkalisod na. Nagkalisod. Nara. Na. Okay. Gawas na ni guys. Oh, manguli na may. Mangula ka na may. Boy. Wa may load. Siopaw. Lagi na siopaw. Ha, magamo aking. Oh. Mabuli mo ah. Katong ganihan aking. Oh, dara gitong sauce. Magsusos pa dapat. Basta ganahan mag-sauce. Dara pa straw. Ano na? Sauce. Wala sabi ba? Mga hap-hap sa mi guys. Ay, agus ah. Kani usa? Kung ang binabi, ang binang magduha na. Tagsa mo na dyan, mag-share namin Chloe kay Dagko. Your straw, your juice. Hala, boy, katisin ko. Kuan, kanang parlami. Kuya, wala po na straw nila gamaya man. Happy sauce. Taas ko, ang gibutang niya.